Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Thank you kayo, sir. Kaikog ko ba ni mo, sir, uy? Basta ako'y magpangga og empleyado. Andam gyud ako silbihan. Nasugdan mo na ba ang paggamit sa confidential fund nga 1 million? Ha? Gamita. Ayog panagana. Sir, Okay, ikaw na sa burger og im na ang imong juice. yes, sir. Ang imong juice, dawata. Salamat, sir. Toast, sir? Okay. Toast. Nainom na siya sa juice. Uy, hala. Ako ramin ikaon sa burger, sir. Okay lang. Importante nga, magkakaon ka. Di ko gusto nga magutman ka, Tina. Salamat kaayo, sir. Kada tungod kay, pinangga ta ka. Magpasalamat kaayo kanimo, sir. Nga, doon na gitawa nga sama nimo. Dili na ko makakitagtawa nga sama nimo, sir. Nga kun matabang tinud-anay gayod. Yes, Atina. Hapit na, Atina. Hapit na. Tagka na din mo property, sir, no? Igo na sa... Imagine, doon na kay Mountain Resort. Og, karon, doon na sa kay Beach Resort. Bunga ka na sa kong mga paningkamot, Atina. Husto gyud ay lang giingon. Basta maning kamot og mukugi ang tao. May mapaabot gyud. Yes. Mao ka na tinood. Oh, murag nanguy ablagi ka, sir. Okay ra. Katugon ka, sir? Ngano, ako man ang katugon. Oh, aksyon na gid og piyong ang imong mga mata, Sir Bong. Nihukdog ka siya. Nakatug na gid siya. Oh. Lami gid ay ni nga juice. Kay nakatug man siya. Well, natug pa man siya. Magkalingaw kong pictures. Mag-selfie-selfie ko din eh. Puti kayo ang bus. O pino kayo. Oh. May nangabot na mga motorsiklo. Mga ligo putingali na sila. Uri ka. Mga riders man tingali ni sila. Kinag-abot naman. Naa sila nagpundok sa usakada kong cottage. Nag-abot na gyud. Bahala sila. Ako, magsuroy-suroy ko diri dapin sa baybayon. Iyon na. Ang tiguang alisugat na mo kaganina. Nidool siya sa mga nagmotora. Ano? Siya lang nagsurusuroy na sa bibayon. Ano ba siya? Ay, ako yung kay Sir. Mo ba? Trisko kayo? Ay, presko bikaw, pero... Pero unsa? Ay, nakatuog ba siya? Kaya, yan ay katulgan. Ay, basin og ditagbaw na. Oo. Ito sa blang.
Sige, biyaan ka mo ha, kay isira na nako ang gate. Sige. Diyan ako sa Lapu-Lapu. Ug pinaagi sa Waze, matultulan ko ang Pasok Labas Beach Resort. May untaog na sila karon diha. Nanood ang ubang mga tao sa bahay. Huwag na inigbantay sa kawas. Oh. Uy. Doon ay pangko na nagpadoon. Gusto mo kayo magagan? Mura mag-fast craft. Basin og. O sa mga customers. Oh. Nihunong na. May nanaog na. Duha ka mga tao. Hindi ka ito kung bayo si Sir. Hindi na ng mga tao. Ang ano ba? Siya man ang nakatog, hinoon. Doon ka nagkaulas sa iyang pagkatog. Sir? Sir? Sir, pagbata, sir. Teryo. Asa siya? Asa siya, ha? Kinsa, sir. Ang batanon. Asa si Atina. Nagsursuro sa beach. Ano ko, di katulgan man lang ni mo. Oh, shit. Shit! Naunay ka, sir. Bullshit! Basidog, nabaylo ang baso. Nasipyat ka sa pagpunit ni mo, sir. Unsa? Naara ba ang mga Black Hawk, sir? Asa na sila? Gawa na sa ilang pugaran. Si Atina. Hain si Atina. Sir Bong? Oh. Oh, nagmata na day ka? Atina. Biya ay tao na ka, sir. Sige, padayon lang, Teryo. Balik sa mong pwesto. Nahinano kag maayo, sir. Mao ba? Murag. Lapoy gid ka, sir. Nakatog man ka. Moto nga, nagsuroy-suroy na lang ko sa beach. Good, good. Maligo na ako, sir. Okay, sige. Maligo tando ha. Pero, problema lang kay wala ba ko'y da para pangkaligo? Wa ka na problema. Naidaghan nga imo ikasulob. Patagad di ka. Tuwan na, sir. Ihatagan ko na. Nagilis na siya. Unsay mo gihatag niya? Batin shoot. Nakailis na siya. Nagpaabot ni mo. Animal. Gikatulgan mo lang gud ni mo, sir. Hilom, Leche! Ang mga tao, sir. Nasa ng mga tagapambot. Papabuta sila. Pakana, paim na. Pero ayog hubga. Yes, sir. Naman akong selfie-selfie. Atina. Oh, sir. Maligo pa day ka? Of course. Dali, sir. Selfie ta. Okay. Ang ayan kayo ka nga nag-bathing suit. Mao ba, sir? Ikaw po, sir. Ang ayan ka nga nag-boxer lang. O,
Balibuon man di kagdukan, sir, no? Oo, Athena. Selfie ta, sir? Okay. Mga ligo na ta, sir? Okay. Mao na ni. Pasok labas beach resort. May gate. Oh. Nganong sirado man ni? May nagbantay. Nong mayong gabi eh. Ay! Usay, ato, ma'am. Pwede makasuot? Di pwede, ma'am. Close me ani urasa. Na si Bong diha. Ha? Nga naman. Ingna si Chona. Ingna ni ako. Sir, dili biya kay ko. Kamaong mo lang, uy. Tuluan ti ka. Uy, salamat kayo, sir. Ay, sir! Sir! Nakita ni mo, sir! Oh, kisa may nakita na ko, ha? Tuna ko na siya, sir! Ha? Si nanay? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!